Hello mga karadyo! Aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Niya ang sumpay ni atong sugilanon. Panugon! Og imong gibutang ang scarf sa aparador ni Eric aron siya ang mapasanginlan. Dili ba, Joel? Nayabag na noon tayo ni. Hain sa Wilma, Joel. Sir? Tubaga si Ella, Joel. Hain si Wilma. Nga namisiga man ang imong mata, Joel. Kung dili ka gustong magunahon akong bati nimo, ayaw sa pagunahon nagbati sa uban. Tugaan na lang. O sa mga hitabo ni Wilma. Wa ko mahibaw kung nain siya, oy. Samon ka. Oo, ayaw sa pagduda ni Eric. Kay kitang tanan, pwedeng mahimong suspect sa iyong pagkawa. Hait man sa deka. Hait kag dila ila. Abi na ko kung kiat lang yun ka. Dili ko kiat, oy. Katarong na kong sinultihan. Aw, mukiat ko pero nas lugar. Pero dili ko kakiat kung ikay akong katubang, Joel. Oh, nga naman. Ang, mura man og lahi ra ka. Usa? Si lahira ko. Lahi ra ka ni Eric. Gaan kayo kag kamot nga manapat niya. Og dili ko ganahan na nagklasihas amigo. Excuse me. Oh. Ah. Idlas gun bayan na da. Ay, kalma lang. Kalma lang, Joel. Kalma lang. Ayaw nang ipagawas ang imong sungay karong panahon na. Hi, Miss Eric. Wa man siya dito sud sa mansion. Ah, okay. Way tao din sa layo. Pwede na ako mag-record din here. Maayo gani kay giuli ni amahan ako akong cellphone. Oh, uy. Naana si nagliuks kasagputan sa unahan. Eric? Ikaw na? Eric, pakita na ko, oy! Ela, di ara ko! Oh, naara di ka sa greenhouse? Unsa man? Sakit pang imong tiyan nga gisuntok ni Joel? Okay naman ko. Nawa naman ang kasakit sa kong tiyan. Naibulong ko ng Joel. Ako mo ang initan. Sagdi lang. Misaad man si Madam nga kung dili pa mabalik si Wilma karong adlaw, manawag na siya pulis ugba. Ela. Ayaw pagtuon ni Joel nga ako'y nakaingon nga nawa si Wilma. Oh, dili uy. Nga nagutong mutuo ko niya. Gawas pa. Palpak na siyang daan. Siya'y nakakita kuno sa scarf. Pero way makasaksi nga dito gidigikan sa imong kwarto. Klaro kaayo uy. Nagimuhimo ra siyang istorya. Kanahan yung dako. Nasuko siya ko. Da, pasagdi na uy. Pangitaon na lang nato si Wilma. Husto. Adto ta siyang kwarto magunahon na. Kung unsa dyo'y posible nga naitabo ni Wilma. Okay. Suod gini si Ila og si Eric da. Tuwa ng duhay. Nanood na sa mansyon. Puy. Hain ka gid si Wilma, no? Pero, nga naman to? Nga nung naabot man yun sa aparador ni Eric ang iyang scarf. Maayon ta ko yun hinig abi natin sa pagtahan. Nanas Wilma siyang kwarto. Imposible na. Muagi siya dito sa ubos kung maabot siya. Basin og nagtago-tago lang siya. Abli na yung kwarto. Okay. Oh. Wilma? Walay gyapon sa dinhi. Gubot paghihapon ng mga butang ni Wilma. Ato ka ning i-arrange. O ato trapuhan. O basang trapo.
Kanang tinuos dugo sa sahog nga mikaging na. Ayaw, Ella. Ha? Nganong dili makamusugot nga ako nilimpyuhan? Wap ano to makita si Wilma. Gikinahanglan ni Aron mao ni makita sa mga pulis nga mangita niya. Ha? Oh, hala no. Tangaan ako oy. Nagkinahanglan madig ebidensya aron may bawaan gyud ko naon sa Wilma no. Mao na, busa. Pasagdan na nato ng tanang butang niya sa sahog. Ato na lang ning picturean. Aron ato gining masusi og maayo. Lahi man ang magtanaw tag picture lang kaysa tinuod gyud. Wa na ta cellphone. Giembargo nila. Dili na problema. Kadiyot ha. Kana. Lak na. Wala makasudlain. Anong imo man ang gila kang putahan? Basin mo anhin na sab si Jewel. Magduda na sab siya og dili maayo na to. Ayaw pa daan ang tawahan na, uy. Nagdako lang mataan na. Eric. Friends ba kita? Ano kung nagkapangutan na magkaana? Unsa ba yung gibuhat na to? Di ba? Buhat man ni sa managigala nga magkasabot ta kung unsay atong buhaton. Okay. Mitoon ako nga amigo kita. Okay, amigo man ta. Dili ko ka manabi sa tong sekreto, di ba? Dili na mahitabo eh. Ang imong sekreto, imo ra gyud na. Uwa ko'y labot, Ella. Good. Karon, doon ako'y sekreto nga ipakita nimo. Ayaw kasuya ako. Unsa man na? Kadiyot. Napasok magug maayos ilawom sa kong hawak. May gitaguan ka sa ilawom sa mong karsones? Doon na. Oops. Jaran! Cellphone? Hinaya ng tingog ni mo. Giuli ni Ama ng akong cellphone. Pero, dili ang inyo. Unsa may imong gibuhat nga giuli man niya ang imong cellphone? Wa sa pumaybaw. Diba, iyam kong gitawag kanina no. Unya, mauni. Mauna niya mong sekreto. Ug imo na sang sekreto. Kay oras nga doon usa ninyo nga masuya na ako. Unya mo adto ni Amahan. Guba gini akong cellphone. Unsa? Mingong sala na. Asan ka sila si Eric o si Ella? Yun na. May laim din kwarto din ni Dool sa kusina. Sa magka ang soda na. Unsay plano nimo? Ay! Madam! Nga no magiging ka, madam. Uy, di magpaibaw nga. Tubaga ang akong pangutana. Ah, Nganong gusto ka musod sa akong kwarto? ha? Uy, imo din ang kwarto ang niaduol sa danan, madam. Abi ba na ako wa kay kwarto din sa suod sa mansyon. Kuyawan ako di mo, madam. Uy, nganong tuyoon man gid nimo tingog nga naana ka sa akong luyo, madam? Imo kong pakuratan ba? Di ko ganahang musinggit. Oh, Karon sa akong pangutana. Unsay imong plano diya sa sud sa akong kwarto? ha? Uy, okay plano, madam. Wa mo ko kay baw nga imong din ang kwarto. Ako ra unta nang ablihan aron malili na ako kung wa ba di as Wilma. Si Wilma gid kahay imong gipangita? O kinsam nila nga akong pangitaon, madam, ha? Aw, ang singsing. Nangita sa ko singsing si Wilma. Mao ni kondisyon ni Amahan nako. Iyan ang iuli. Basta dili ko manabi. Kay iya magikunan ning gubon ako cellphone kung may usan ninyo ang mga yusab sa inyong cellphone dito siyang kwarto. Mo ba? Naggool ka? Ganahan sab ka nga makuha ang imong cellphone. Wala ko raw nga kuhaon nga akong cellphone. Unsa? Tawad gawa na ko interest pa nga mo kontak sa amo. Eric. Sige na. Kuha ng picture ang tanang suok ining kwarto ni Milma. Okay. Hain magid ka as Wilma, no?
Hain ko. Ay, kangit-ngit. Unsa man ni? Nganong dili man ko makalihok. Kikadinahan ko. Tabang! Tabang! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!